The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo nga atong mabasa sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Juan sa kapitulo 17 versikulo 11 versikulo 21 o 22. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon ni Veritas, and yan usab sa kahanginan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 24 sa bulan sa Setyembre tuig 2017. Sige po no, ako moingon ganinyong tanan, akong iusa mo tanan no, sa timbaya, pag-rate og maayong adlaw sa Ginoo. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, moderate dayon ta parang taas kayo ang atong agi sa maong tulumanon. Kung ano nga atong gikutlo ang giasoy sa atong Ginoong Hesukristo sa San Juan kapitulo 17 versikulo 11, versikulo 21 ug 22, kay dirita mantukad sa atong padayon nga tema sa miaging Domingo. Ang atong pagtuo way laing nakasentro mao ra gyud sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga dili kita manukad kining mahitungod sa unsaon man paghiusa. Gitudlo ba sa Biblia? Gitudlo ba sa atong Ginoong Hesukristo? Gitudlo ba sa iyang mga tinun-an diri sa Biblia unsaon pagkabot ka ng panaghiusa? Of course, ang tubag gitudlo. Apan kung kini gisunod ba sa tao, na diha ang pangutana, na diha ang question. Giunsa man pag hiusa ni Kristo? Siyempre, gatukod siya og usa ka katilingban. Gatukod siya og usa ka iglesia. Kay diha taniya hiusahon. Mga pulong niya nga matud pa ngadto ni Simon nga iyang gitawag og Pedro, nga sa ato pa bato. Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong katilingban o iglesia no, sa atong pinulungan, simbahan. Tukuron ko ang akong simbahan. Singular. Usara gyud. So bisag dili pa ta mo kutlo og laing mga bersikulo, maklaro naman nato daan. Hiusahon ta niya diha sa usa ka iglesia nga iyang gitukod. Ug unya sayod siya nga kung ang iyang iglesia nga iyang tukuron pasagdan niya nga walay mudumala, walay mangulo,
ang mahitabo kuyaig. Meaning, walay panagiusa. Kung magtukod siya organization, kay kanang iglesia, organization man na, di ba? Kung magtukod siya simbahan, magtukod siya iglesia, niya, pasagdan niyang walay mangulo, ang mahitabo, magkabuwag sa ang mga tao. Magkabuwag sa ang iyang mga sakop. Yan naman kay wagoy pangulo. O way magbalantay. Mao na gibuot gyud niya nga dunay mangulo. Og syempre, siya man mao'y gatukod. Mao na nga siya mao'y ulo. Siya mao ang pangulo. Ngano man, doon naman gay pangulo kay dapat ang mga sakop muhangad sa pangulo. O kung sa'y mando sa pangulo, doon ay panagiusa. Kay doon na may kumon nga gisunod. Sumbaw na nga sa iglesia o simbahan nga gitukod na ni Kristo nga iglesia, siya mo'y ulo. Pero, nadiri ang pero. Kung wala na siya, kinsa na may mangu. So, siyempre, magunahon na siya kinsa iyang ipuli nga makita nga pangulo kung wala siya. Ang pangutana karon, kinsa man ang iyang gipili? Bisan kinsa ba? Kay sa atong panahon karon, bisan kinsa magod mo'y atong gihimong ulo, gihimong pangulo kung wala si Kristo. Mangutana ta, sa dihang diri pa si Kristo, diri pa siya, nagsangyaw sa kalibutan. Naghuna-huna ba siya? Nagpili na ba siya daan? Nga kung wala na siya, dili na makita ang iyang pagmando, ang iyang pagpangulo. Naghuna-huna ba siya? Nagpili ba siya daan og tao? Nga silbing siya mo'y tahasan kung wala na siya. Naon sa may inyong tubagan na, kung diri mo sa Katoliko, tug-anan mo. Ang unang gipili ni Kristo nga mangulo, iyan ang gitagana nga daan, kung wala na siya, iyan man ang giklaro. Sa tudling atong gihisgutan, ang Mateo 16, versikulo 18. Dayon atong ilaho sa 19. Kaya naa sa maong mga bersikulo, iyang giklaro. Nga sa pagtukod niya sa iyang iglesia, naanay tao nga iyang giingnan nga mangu kung wala na siya. Pag-ingon niya sa Mateo 16:18, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog niini. Ni sa ato pa, ligon. Then sa versikulo 19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. So, kana nga duha ka tudling sa Biblia, maklaro na natong daan nga kung wala si Kristo, kining tawhana nga tugyanan niya sa Yahweh, mo'y mangulo. Kayon sa man, kanagong Yahweh, nagsimbolo man na sa pagmando, simbolo man na sa authority. Asa man na mabasa? Sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7, nga giisgutan diha, nga si Kristo, mao ang gahawid sa Yahweh sa balay ni David. Buti pasabot, gahawid ni anang authority sa pagmando, sa pagdili o pagtugot. Nga sa King James Version na binding and loosing, pagluag o paghugot o pagapos. Kanang pagluag, reperido na nga kung unsay mga lagda pwedeng luagan. Parehas atong sa una,
ang silot nila sa paglapas sa sugo, samaan ang sugo sa adlong ipapahulay, ang ilang silot sa una, death penalty. Di ba? Patay diretso, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang giluagan. Dili na death penalty diretso ang makalapas sa adlong ipapahulay. No, tagaag chance. Yun na mo na example. Dunay gahom sa pagluag. Unsa pa? Katong ilang entrance sa gingharian nga tuli o circumcision, giluagan na. Ang pagluag ana giilisdan o kanang bautismo. Naana sa Kolosas 2:11 ug 12. Unya kadtong ilang formula sa daang kasabutan nga anay por anay, mata sa mata, ngipon sa ngipon, mao bitaw tong patay kay kung bunon kag bato balusan pug bato. Nagiluagan na ni Kristo. Ang iyang pagluag iya kanang giusab og kung bunon kag bato balusan og kaayo, bot pasabot balusan og pan. O mo na gahom ni Kristo sa pagluag. Muna gahom sa pagmando. Dayon timan ana to nga sa 12 ka apostol nga iyang gipamili, only Peter. Si Pedro mo'y iyang gitugyanan anang Yahweh. Gahom na niya sa pagmando, di ba? So, diha ta ni Kristo hiusahon. Sa usa ka iglesia nga siya mo'y mangulo og nagpili na siya daan kung kinsay iyang himuong pangulo nga makita kung wala siya. Kay kanang authority Yahweh, gisimboluhan og Yahweh, naaman na niya. Unya nganong iya man ang gitugyan nga to ni Pedro. Sa dili pa ta mo adtog ubang mga bersikulo, maklaro na nato diha sa duha lang ka bersikulo, Mateo 16:18 ug 19. Pero sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, dayon ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Niadtong higayon nga naa pa si Kristo. Of course, dili pa siya moingon nga mo assume nga mangulo dayon kay naa pa man si Kristo. Di ba? Naa pa si Kristo, siya pa ang nagmando, siya pa ang nangulo. Pero iyan ang giingnan daan. Si Pedro nga ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Kita may gahawit ani di siyempre siya, di ba? Kay siya ko'y pangulo. Pero iyan ang giingnan daan si Pedro ana. Pero kanus amana natuman nga silbing si Pedro mao na gyoy musugod sa pagmando. Siyempre katong si Kristo namatay day nabanhaw, dayon taliabot na ang pagkayab niya sa langit, no? Kanang musaka na siya sa langit, siyempre wa na makita nga pangulo. Mao nang giingnan din niya si Pedro asa man na mabasa, no? Sa dihang katong paingon na si Kristo mo kayab sa langit. Yan sa San Juan kapitulo 21 tudling 15 hangtod sa 17. No? Juan kapitulo 21 tudling 15 ngadto 17. Kadtong gipangutana ni Kristo si Pedro og usa ka pangutana nga balik-balik katulo. Pedro, imo ba kong gihigugma? Siyempre, tubag ni Pedro, gihigugma. Ni ikaduha, maura gihapon, Pedro, imo ba kong gihigugma? Maura gihapon ang tubag ni Pedro. Siyempre, gihigugma. Gisubli na pod. Pedro, imo ba kong gihigugma? Subo na si Pedro, nganong gibalik-balik ni Kristo ang mga pangutana nga kibaw naman siya sa tubag. Sige, tubag ni Pedro sa ikato. Pedro, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Sayod ka nga gihigugma ko ikaw. So, mao na nganong katulo. No, matud pa sa usa ka kinibang komentarista aning Biblia nga usa ka Katoliko, ingon siya nga kana bitong magpapirma ganita, magpapirma tag dokumento. Unsa may rason, unsa may hinungdan nganong daghanon og pirma?
Na ba sublion ba? Kanang pagdaghan og pirma sa usa ka dokumento mao nay pagklaro. Dili na gyud ka kaikyas ana kay kadaghan gud kami pirma, di ba? Nya, matud pa sa maong komentarista nga Katoliko, kana kunong katulo nga pagpangutanan ni Kristo balik-balik, usa sa gitumbok ana, kato man po ng tungod kay katulo man po naglimod si Pedro ni Kristo. Di ba? Katubang paingon na patyon. Patyon si Kristo. Then, ang lain po nga punto kuno anang katulo balik-balik, kay niana kunong higayon na parehas kuno nagipapirma si Pedro sa katungdanan nga gisangon niya, no? Gisangon ni Kristo ni Pedro pagpapirma kuno na nga dili na siya kabalibad ba kay ngano pag-ingon ni Kristo nga gihigugma ba ko nimo, siyempre kung mutubag si Pedro gihigugma bot pasabot kay gihigugma man andam siya mosunod sa unsa may isugo o unsa may katungdanan nga isangon ni Kristo niya. Kay kung muingon ka gihigugma ko ikaw, siyempre andam ka mosunod sa unsay isugo, unsay imando sa imong gihigugma, di ba? Na unsa may gimando, unsa may gisugo. Ni Kristo nga to ni Pedro, pakana o atiman na ang akong mga nating karnero. Nakinsa man ang katungdanan, di ba katungdanan man na ni Kristo? Katungdanan sa usa ka magbalantay, labaw nga magbalantay. Kana katungdanan na ni Kristo nga iyang gisangon ngadto ni Pedro. Pedro, atiman na o pakana ang akong mga nating karnero. Ya subli na pod. Sama ra ba niingon siya nga kung tinuod kang nahigugma nako, pues di gyud kang kabalibad. Atiman na ang akong mga karnero. So to pa dumalahon ni Pedro. Una ang mga nating karnero den subli na pod gihigugma ba ko nimo Pedro? Mao ra gyapon. Atiman na akong gihigugma ko nimo, atiman na ang akong mga karnero. Then sa ikatulo mao gyapon, atiman na ang akong mga karnero kung tinuod kang higugma nako. So mo na ang usa sa kana bang buot ipasabot nganong katulo balik-balik ka gawas atong katulo po niya limod si Kristo, katulo po giklaro nga kung tinuod kang nahigugma ka nako, atiman na ang akong mga karnero. Take note mga tinahod nga tigpaminaw nga tulo ka klaseng karnero ang gihulagway diha. Di ba? Una, nating karnero sa to pa bata pa sa pagtuo. Dayon karnero, kaduha litukan ni Kristo diha nga atimanon niya ng karnero. Sa to pa mga hamtong sa pagtuo. Nganong kaduha man lituka diha? No? Tungod kay ang mga karnero kun hamtong sa pagtuo nabahin pod sa duha. Unsa man, ministerial ug non-ministerial. Di ba? Ang mga hamtong dunay ministerial kana bang modumala di simbahan pres mga pari, obispo, santo papa, kardinal, mga ordained priest. Mo na sila ministerial function ang ila gipang ordinahan. Then ang wala ordinahe mga sakop lang mao na mga karnero gyapon mga hamtong. So mo na kanang tulo ka klaseng karnero ni Kristo iyang gipadumala ni Pedro. Mo bitaw nga ang atong simbahang Katoliko nagtawag anang katungdanan ni Pedro nga Vicar of Christ. Representative of Christ. Ngano man kay ang trabaho ni Kristo sa pagbantay, pagmando iyang gitugyan nga ni Pedro sa 12 ka apostol. Nganong si Pedro may iyang binlan ana nga katungdanan. Usar ang tubag tungod kay gusto niya nga si Pedro mao'y magmando, mangulo kung wala siya diri sa kalibutan. Now, nagpabilin ang pagmando ni Kristo isip dili makita, katong pagkayab na niya sa langit. Ang pagmando, ang pagpangulo lang isip makita mo iyang gipatrabaho ni Pedro. Kay magisgod kay tag magbalantay, makita man gyud na. Nga sa ato pa pagkayab ni Kristo sa langit, nahimo na siyang magbalantay nga dili makita. Now, ang trabaho katungdanan nga magbalantay nga makita iyang gipatrabaho ni Pedro. Kay doon naging mangulo, pres ba ng bang mayor o gobernador? Mao nga kinahanglan na agad siya vice. Kay kung muadto siya sa laing dapit,
no? Naagi makita nga mangulo diha sa iyang katawhan, no? Iyang mga sakop. Mo na ang vice gobernador or vice mayor mo automatic mo assume sa office katong danan sa mayor o gobernador, di ba? Ay, kibalo man gayta ana si Kristo pa di kibalo ana, di ba? Sa wa pa siya mukayab, niya taliabot na gid siya mukayab sa langit na iyan na dayon giturn over. Iyan na dayon giingnan si Pedro, mukayab naman ko sa langit. O ikaw na Pedro, muatiman sa akong karnero. Sa ito pa, mo nang sakto ang simbahang Katoliko pag-ingon nga sa 12 ka apostol, si Pedro mo gibinlan ni Kristo sa iyang katungdanan nga magbalantay nga makita. O niya, timan iha, usara man ang magbalantay. Chief magbalantay, asa man na mabasa? Juan 10:16. O Juan 10:16. Kitong niingon si Kristo, doon na pa'y wa masakop nining akong turil. Akong turil, no? Singular, akong turil. Hinahanglan, buti pasabot niya nga sangyawan to, aron hiusahon, nining usa ka turil, ubos sa usa ka magbalantay. Kinsa man ang magbalantay, siya man na, di ba? Ang magbalantay, makita man yun na. Di ba? Ang iyang pagkamakita ang magbalantay, iyan ang gipatrabaho ni Pedro. Niya ang pagsugod jud ni Pedro sa iyang pag-assume sa iyang office ana katunang ni kayab si Kristo sa langit. Katong giingnan na gyud siya, atiman na ang akong mga karnero. Ang trabaho man ng Kristo, iyang gipatrabaho ni Pedro. Sa ato pa, mahiusa gyud ta kung atong sundo na siya nga protokol sa katungdanan. Kining posisyon ni Pedro mao ni atong tahoron. Diri ta magganayan. Si Pedro kanang iyang katungdanan mohimuon atong silbing pinakalabaw o pinaka-presidente diri sulod sa kalibutan kung maghisgot tag tinuhuan kay lahi man po ng presidente sa gobyerno, di ba? Oo. Kung maghisgot tag tinuhuan gingharian sa Dios, ang unang gipili ni Kristo nga mangulo kung wala siya diri sa kalibutan si Pedro. So kanang katungdanana importante sa doktrina pagtulun-an mahitungod sa panaghiusa. Nahinumdo mo atong bersikulo nga nag-ingon diha nga ang bato nga ilang gisalikway nahimo hinuong importanteng bato. Ang kisa may but pasabutan na si Kristo. Si Kristo nga gisalikway nahimong labing importante. Importante nga naman kay si Kristo man gyud mo'y solusyon ani tanang mga kagulihang sa kalibutan. Nagihulagway naman gali na diha sa San Juan 3:14. Nga maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga katubang ribulto sa bitin nga tumbaga. Maingon nga giisa ni Moses katong ribulto sa bitin, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Unsa may maayong nga pagtulon-an ana. Katugong larawan sa bitin nga tumbaga nga giisa ni Moses, nahimo man gud tong tambal sa mga Israelita sa una nga bisag napaakan sila halas, dili sila mamatay kung mututok atong larawan sa bitin, di ba? Nahimong antidote tong larawan sa bitin, sa karaang tugon ba, di ba? Unya, giingon diya sa Juan 3:14, maingon nga giisa to ni Moses, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Nya asa man atuman diri bag-ong kasabutan si Kristo katong kamatayon ni Kristo sa krus. Meaning, giluwas ta ni Kristo sa krus. Nya ang musunod sa mensahe sa krus, siyempre maluwas. Kung mututok ta ni Kristo sa iyang buhat sa pagpangluwas. So, mao na. So, nahimong labing importanteng bato si Kristo. Unya, timan sa 12 ka apostol, kinsa man iyang gitawag og bato. Although, kung atong unahon-naon, puros mga bato man ang mga apostol, no? Puros mga bato. Pero ang iyang gisingle out jud sa pagtawag og bato nga butnahaon parehas nato. O parehas niya nga bato, di ba? Si Pedro naman nasa Juan 1:42. Gitawag siya ni Kristo og Kepa sa Aramaiko. Kepa. Sepas. Sabay pasabutan na bato. Di ba? Sa 12 ka apostol nganong siya ra may gitawag og Kepa, sa ato pa bato. Di ba? Simbolo man ni Kristo. Si Kristo man ang bato, di ba? Nganong sa 12 ka apostol si Pedro ra may yang gitawag og Kepa.
di ba? Unya naro ba ilang tuis-tuison ana? Ya dili kuno na si bato mo, dili kuno bato si Pedro na gitukuran sa iglesia kay si Kristo gud mo bato. No, dili na to lubagon ang tudling nga gihisgutan diha ni Kristo. Dili ta mulalis nga si Kristo bato. Pero dili na to lalison pod nga gitawag og bato ni Kristo si Pedro. Unya ang ilang lubagon ana sulay og lubag kana mang translation sa Grego nga iibabaw ni ining Petra. Umingog ikaw mao si Petros ug si ibabaw ni ining Petra lahi bang kuno. So dili si Pedro mo gipasabot kuno diha. Nandili na siya mao base sa kanang exegesis nga Katoliko, no? Tungod kay ang hinungdan gud nganong gi Petros sa Grego, no? Ang pagtawag ni Pedro for gender reason. Kaya kung moingon ko kag Petra, himuon nimong Petra, it sounds feminine. Nya kay lalaki mas Pedro, mo na usa sa exegesis nga nganong gi Petros para it sounds a name of a man. Kay dili man babae si Pedro, mo nang gi Petros. Pero pag ingon si ibabaw ni ining Petra na giklaro na pod ang kanang large rock, meaning kay dako nga bato, kay usagod sa nahimong distinction anang Petros ug Petra sa Grego nga lingwahe. Wag ingog Petros gamayng bato, din Petra dakong bato, di ba? Pero sa pagkalitok ni Kristo ana, dili intensyon ni Kristo pag distinguish anang gamayng bato dakong bato, no? Misnomer na kung ayohon na to og tuon ang Biblia kay dili biya Grego ang paglitok ni Kristo, no? Aramaiko biya katong pag-ingon niya nga ikaw mao si Kipa sa ibabaw ni ining Kipa, parehas biya, wala biya distinction. Na diha ara sa Grego dunay distinction pero mao ra ang but pasabot ana, di lang nato lubagon. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, mao na. Nga sa ato pa moingon ta nga nganong nabahin-bahin man mo mga Kristohanon karon. Simpre ra ang tubag. Tungod kay wala nato gisunod ng protokol sa katungdanan. Nga ang unang gipili ni Kristo nga mangulo sa iyang iglesia, kung wala na siya diri ang iyang presence, visible presence diri sa yuta, diri sa kalibutan, si Pedro. Unya naa sa buhat 1:20 nga ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli. Okay, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Buhat 1:20. Kung ang katungdanan mabakante, dunay mopuli. Actually, kanang buhat 1:20, ang specific nga gitumbog anak, kadtong katungdanan ni Judas nga nabakante. Oh. Nabakante man, so kinahanglan dunay mopuli. Oh, ang ilang napili gani ato si Matias sa katungdanan ni Judas nga nabakante. Oh, unya, karon mangutaan na ta. Kung importante itong katungdanan ni Judas, no, nga usa sa mga apostol, mao nang pagka matay niya, gipulihan, no, doon na maghupot sa iyang katungdanan. No. Kung importante ito, ang importante ni Pedro, kung but na hunaon na ito, mas importante. Kaya tinugyanan ko siya, tinugyanan sa authority sa pagmando. Di ba? Mao na nga, kung moingong kag tanang kamatuoran mabasa sa Biblia, dili yun na. Kaya di na bagyan mabasa sa Biblia, no? Litra por litra, no? Nga pananglit kanang katungdanan ni Pedro, klaro man na ang gisangon ni
ni Kristo niya. Pagkamatay ni Pedro, kinsa man nakapulis ang katungdanan, di ra ba gyud na makita sa Biblia? Naara na sa church history. Oh, so mao na. Oh. Si Pedro may unang gipili ni Kristo. Ya, buhat 1:20 kung ang katungdanan mabakanti dunay mopuli ang pangutana, kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakanti? Matubag ba guna sa Biblia? Tubag sa Biblia? Di na matubag sa Biblia, oy. Mao na nga sakto ang Katoliko. Not all truths found in the Bible. Dili tanang kamatuoran na hisulat sa Biblia. Bitaw nga ang Katoliko kung magtudlo una Biblia. Kung wala sa Biblia, tradisyon. Katong apostolic tradisyon, dili itong tradisyon po nga gisaway ni Kristo. Kay lain man po ng tradisyon nga sa mga Hudiyo nga wa magustuhin ni Kristo nga ipadayon. Pero ang tradisyon nga Kristohanon, ipadayon na. Kung wala sa tradisyon, na diha na po dato isandig din sa teaching authority. Okay? Dili man gud pwede po bisan kinsa ray manudlo aning Biblia. Kung bisan kinsa manudlo anang Biblia mo nang mabahin-bahin lagi ta, di ba? Ang Biblia doon ay protokol kung maghisgot og opisina kanong katungdanan. Di ba? Nga to manggaling gobyerno inana man po doon ay protokol. Dili man na tanan mahimong maestro, di man tanan mahimong abogado, dili tanan mahimong kanang chief justice. Proseso man na. Ha? Doon naman ay kanang galing sistema sa paghimo ana nang gitawag og succession, no? Kanang mag-elect lag Supreme Court, for example, dili ba na bisan kinsa lang? Doon na manggali na siya kanang seremonyas ana, di ba? Now, nganong nabahin-bahin ta kay dili man nato sundon na nga protokol kanang katungdanan ni Pedro nga himuon na tong leader. Maghimo man ta katong kugalingon, mura bag ka ng kwarta ba? Nga ang may katungod mahimong kwarta, ang Central Bank ra, kay sila may gitahasan anang maghimo og tinuod nga kwarta. Kung maghimo-himo po kag imong kaugalingon diya, mapihik na siya, mamini na. So, mauna, diri pod, kinsa may gitahasan ni Kristo mga apostol? Sa 12 ka apostol, kinsa iyang gipili nga moasyum sa iyang katungdanan? Si Pedro. Nang magbalantay nga makita. Then karon, kinsa man pud maoy may authority nga magpili kung mamatay na ang gipili nga leader. Siyempre naara pod sa ilang grupo. Sila ra po'y mag-elect pares ba sa Supreme Court. Kung mabakante ang katungdanan sa Chief Justice, ang mamili ang mga kuan ra pod. Ang miyembro diha sa Supreme Court, mga justices, di ba? Oh, ina na pagkamatay ni Pedro, kinsa may authority nga magpili, siyempre anara po silang grupo. Ato pa, kinsa may napulis katungdanan sa mga apostol, ba man yung mga obispong Katoliko base sa history, sila po'y magpili. Kinsa ilang pilion. Dili kay bisan kinsa, ang nahitaboron bisan kinsa may magpili. Tanawa, moari kas Iglesia ni Cristo Manalo, sila ang po kuno'y magbuot kanamang ilang mga labawng ministro. Sila may magpili. Oh, imbis si Pedro mo'y gipili una ni Kristo. Ilain man si Felix Manalo man, ila ding butangag mga bersikulo nga kana kuno siya may gipasabot. Dili man na mao. Kaya ang unang gipili ni Kristo si Pedro, dili si Felix Manalo. O maghimo man sila laing listahan. Dapat ang listahan sugod ni Pedro. Okay, si Pedro may unang gipili ni Kristo. Mao nang tan-awon din nato sa history, kinsa may nakapulis sa katungdanan ni Pedro. Isip magbalantay. Ang trabaho mo na ni Kristo nga iyang gisangon ni Pedro. No, kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro naa man na sa list of popes, no? Linos. Kanang ngalan ni Linos. Sa listahan sa mga Santo Papa mabasa na sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 4:21. Basahan ninyo. Ikaduhang Timoteo 4:21, mabasa ang ngalan ni Linos. Di lang mabasa nga siya may napuli sa katungdanan ni Pedro. Dili po ka makaingon nga kumo di mabasa, so wag yun nakasunod sa katungdanan. Kinahinumdum lang ko sa debate sa Loon, Bohol ni Father Darwin o ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo. Kay naamang good record sa church history nga si Obispo Ignacio nahimong disipulo ni San Juan. Mauna nga kasaligan si Obispo Ignacio.
Parehas anang pagtawag ni Obispo Ignacio og Katoliko sa Iglesia ni Cristo, valid man na kay disipulo gud siya ni San Juan. Nya man pud ni ingon si San Juan, record sa history wa man pud ni ingon si San Juan nga sayop ka Obispo Ignacio. Wala oy. Gani sakto man na kay Catholic means universal. Kay gusto ni Kristo ipalukop sa tibuok kalibutan niyang iglesia. Sa ato pa Catholic giangkon manggali na sa kadtong debater sa Seventh-day Adventist nga si Ronald Ubidos, katong debate nila ni Alvin Gitamundok. Wala musupak si Ronald Ubidos sa Seventh-day Adventist nga Catholic ang iglesyang gitukod ni Kristo kay ipalukop lagi sa tibuok kalibutan. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga kining katungdanan ni Pedro importante ni mo ni kung katong si Kristo nga giingon diya sa Biblia nga si ang bato nga ilang gisalikoy nahimong labing importante, maupod na nga ang bato nga mao si Pedro sa ato pa ang iyang katungdanan nahimo pong labing importante sa doktrina sa panaghiusa. Ano man kay kung dili nato sundo ng pagkabato ni Pedro sa ato pa sa iyang pagka leader diri sa yuta, kanang iyang katungdanan maghimo man tag kaugalingong leader, di mabahin-bahin ta, di ba? So mao na nga kanang katungdanan ni Pedro tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit importante na sa doktrina sa panaghiusa. Kay kung sundo nato na nga katungdanan dili kita mabahin-bahin. Okay, nabahin-bahin man ta kay magbuot man tag ato. Ang Iglesia ni Cristo, ang ilang gipiling unang leader nila si Felix Manalo man. Then pagkamatay, ang ilang gipuli si Iranyo Manalo. Pagkamatay pong Iranyo, ang anak si Eduardo Moy na po'y gipili. Naghimo mas sila kaugalingong listahan, mao nang nabahin ta. Naghimo sila kaugalingon nilang listahan. Ari po ka sa kang Kibuloy noon, si Kibuloy wa pay puli kay buhi pa man siya, no? Pero si Kibuloy may ilang gipili. Ani po ka sa Mormon si Joseph Smith ko, no? Na po yung mga puli siguro si Joseph Smith na diri ka sa Ksiniuban na po si Charles T. Russell. Ani po ka si Seventh-day Adventist ang gitawag nilang propeta babae Ellen White. Dili man na mao, no? Ang unang gitahasan ni Kristo nga mangulo sa iyang iglesia kung wa na siya si Pedro, klaro kayo. Mao na nga kung dili nato sundo na nga mao nga katungdanan, mabahin-bahin gyud ta mga tinahod nga tigpaminaw. Unya unsa may trabaho aning leader, magmando. Bot pasabot mo yung magbuot, mo desisyon. Nya lahi man taron nganong nabahin-bahin ta. Ang desisyon sa Santo Papa i-challenge man kanang katungdanan ni Pedro. Nga sila man kuno mas bright anang Biblia. Pag-interpret sa Biblia, dapat ang magbuot, no? Kung balaod sa Pilipinas, ang final authority sa balaod sa Pilipinas, Supreme Court, di ba? Mo man final authority. Nya aning Biblia pod ang final authority ang grupo sa mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Nya wala naman sila, simple ang sunod nga grupo nga sumpay nila. Na tan-aw na to sa history, kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro, mao man ang mga Santo Papa. Di ba? Ang nakasunod sa katungdanan sa ubang mga apostol, mao man ang mga obispo o kardinal. Klaro man na sa history. Sa to pa, ang unang hugpong sa mga magtutudlo nga gipili ni Kristo mao man tong mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Sa to pa kung kinsay puli nila naa po diha ang authority. Amo na ang mga Santo Papa nga napuli sa katungdanan o kanang mga obispo sila ang silbing Supreme Court aning Biblia. Sa to pa kung sila na mo desisyon dapat mo sunod ta, parang dunay pa naghiusa unsa pod mo challenge mo puning mga outside. O pagbasang Felix Manalo, lahi man niyang pagsabot. May ako may correct. Kaya ng mga obispo sayop na nawala na ang protocol aning teaching authority. Kaya ang teaching authority nagsumikad, naggikan sa mga apostol. O kinsa po'y nakasunod silang katungdanan, ang authority naa nila.
So kana kay wa na mosunod nga protocol mao nang nagkabahin-bahin ta. Kay i-challenge man. Sayon raman. Des Plaza makaingon ko. Mao nang nabahin-bahin ta. No? Tungod kay wala man gud ta magsunod sa protocol. Inigbasa na tog Biblia, magbuot man tag ato. Ikompetensya man nato atong kaugalingon sa authority sa mga obispo. Mura bag abogado ba nga mo sana mo kompetensya sa iyang kabright sa authority sa Supreme Court. Dili na mao. Dili na mao. Na kung moingon ta nga, oy nasayop man mo mga obispo. Nilutaw nga ikaw na po'y authority, dili na ang mga obispo. Ano man kay, ang imo na may tuhuan, di ba? Mo nang kuya igta, agi ana nga prinsipol. Wala na to gisunod ang protocol aning katungdanan nga gitukod ni Kristo nga una si Pedro kana mo yatong giguba. Mao nay labing importante nga pagtulunan sa doktrinas pa naghiusa katungdanan ni Pedro kanang pagkatinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit. Unya mo review tagamay nganong gitawag og Santo Papa ang katungdanan ni Pedro. Nganong gitawag og Santo Papa? Simple ra kaayong rason. Tagaan mo na kog analogy. Sa pamilya, ang leader sa pamilya, unsa may atong itawag ang leader sa pamilya kanang small unit organization. Ang gigamit natong titulo sa pagtawag sa leader sa pamilya, titulo biya sa Dios. Father, Papa, di ba? Titulo sa Dios may atong gamiton sa pagtawag anang leader sa pamilya, di ba? Father, nganong dili man brother, nganong father man. Be, mo na huna ako ninyo na mga igsoon. Titulo sa Diyos mo'y gamiton. Father, kanang leader sa pamilya, nasamot ng simbahan. Samot ng simbahan. Mao nang gitawag og Santo Papa o Holy Father, titulo man na sa Diyos. Aron ba tahuro nato kana nga posisyon? Holy Father go titulo go na sa Diyos. Di ba? Di ba? Niya naaman po nas Biblia. Biblical man na nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawag gunog amahan na nasa Isaias 22. 20 hangtod 23 basahan ra gud ninyo mga igsoon na diha ang parallel. Although kanang Isaias 22 20 hangtod 23 kadto nang gingharian nila ni David sa una. Nga sa panahon ni David nga hari, naa siya napuli niya nga katugali si King Hezekiah. Then si King Hezekiah naapod si Prime Minister nga kato si Shebna. Nya gitugyanan sa Yahweh. Nya gitawag og amahan. Nya kay wicked dautan man nga pagka-leader si Shebna mo nang giilisan siya ni Eliakim. Ang Yahweh kuno kuhaon na ni Shebna og itugyanan ni Eliakim. Siya na po itugyanan sa Yahweh sa tupa. Siya na po himuong mayordomo o leader. Nya tawgon og amahan o father. Mo na tinugyanan si Yahweh. Diba? Sa gingharian ni David na ay tinugyanan si Yahweh, tawag og amahan. Nya, diba? Kining gingharian ni David, katong gingharian ni David, ang fulfillment ana sa bagong kasabutan, gingharian ni Kristo. Kay katong gingharian ni David, napukan man to, i-restore. Unya, ang mo restore, Diyos gyud. Nga sa Daniel 2:44, natuman na ni Kristo, pagtukod niya sa iglesia, kay Diyos man siya, di ba? Tukuron ko ang akong iglesia, bisan ang hanghaan sa impyerno, dili makabuntog. So ang iglesia mo ay fulfillment sa gingharian ni David. Nya kinsa may hari sa gingharian ni Kristo? Of course, si Kristo dili nang nasdapitan, no? Si Kristo mao ang hari sa gingharian ni Kristo. Nya kay ang hari na may prime minister, ang prime minister tugyanan na Yahweh. Kaysa may gitugyanan ni Kristo. Kaysa man ang hari, si Pedro man, si Pedro may prime minister. Amo na tawgon og amahan, no, di ba? Isaias 22:20 hangtod 23, then klaruhon gyud kanang father sumpayan pag yun na pasiunhan pag yun naghuli. Kay daghan man kong father. Ato yung siguradoon nga kanang katungdanan balaan na kay si Kristo may gatukod ana ang katungdanan ko na. Niya asa man pud mabasa nga kanang gakupot sa Yahweh tawgon og holy o santo. Naas pinadayag 3:7.
Sa pinadayag 3:7 naa diha. Konkret kaayo nga bersikulo na, konkreto nga kanang tinugyanan si Yahweh naghupot na sa gahom sa pagmando. Dayon, tawgon ng katungdanana og santo o balaan o huli. Basahan ko ninyo, Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Si Kristo gahawid sa Yahweh, gitawag og balaan o santo. Di ba? Kanya kay sa 12 ka apostol, si Pedro mayang gitugyaran ana, kanang Yahweh, authority. Oh, mao na nga, si Pedro, tawgon yung Santo Papa o Holy Father. Kaya abot pasabot nga kanang katungdanana balaan. Yan hinumdum kus debate na mo atong Adventist. Na abagoy Santo Papa balaan nga naamay mga Santo Papang buluyagon. Now, akong tubag ato, kung maghisgot og binuhatan lahi na. Ang gipasabot natong Santo Papa o Holy Father katungdanan balaan kay ang institute ang gamug na ana si Kristo. Si Kristo ba gaingon, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa king harian sa langit. Kisa mo gaingon, ana, di ba si Kristo? So kanang katungdanan sa paghupot sa yawi, but pasabot sa pagmando si Kristo, nga balaan. Mo na nga kanang katungdanan balaan mo na Santo Papa o Holy Father. Pero kung maghisgot kag binuhatan, lahi na po na. Kaingon ani magudunta na. Kung ang imong katungdanan balaan, dapat imong binuhatan balaan po unta. Pero wa man gud po'y promise gud inaana nga tanang mga leader mahimo yung balaan sa binuhatan. Kay si David gani hari na tuhas, ang Dios may gapili niya ang iyang binuhatan na may panahon nga dili balaan katud yang sala nga panapaw og murder. Di ba? Grabe kay itong sala ni David. Murder og panapaw. Nga naman, sa iyo nang ka naibog sa asawa sa iyang sundao na si Urias, iyang gipaunas gubat parang mamatay. Namatay gud taon to si Urias, di sala niya murder o unsa man panapaw double. Unya, kisa may himo niyang hari ang Dios. Mulahin na. Ang Santo Papa, balaan ang iyang katungdanan mo na Holy Father, pero binuhatan lahi na po na. Lahi na po na. Kinaamang yun po yung mga Santo Papa sa history nga gapabadlong, pero dili tanan. Gamay ramang gayt na sila, mas daghan mang Santo Papang buutan. Muna nga, kung atong balikan tong Jeremias 31:21 gani, kay kung ang Supreme Court pananglit, unsa may ilang buhaton nga kanang ilang kwarta, maklaro nga dili fake, butangan nilag description o mga ilhanan, di ba? Katong atong tema sa nga gisgutan sa miaging Domingo. Butangag timaan, sa pa mga marks. Mao po na ang nahitabo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Daghan namang ron nagtukod-tukod og iglesia. Mao na nga kinahanglan butang timaan jud ang matuod nga iglesia, butang description niya ang pangutana kinsa may mobutang og description. Now, kung diri ka sa Central Bank, simpre ang mga authority sa Central Bank may mobutang og description, di ba? Sa kwarta. Nya, diri pod sa iglesyang gitukod ni Kristo, ang may katungod mo hatag og description ang sumusunod pod sa mga apostolis. Nya, historically mga obispong Katoliko man. O mga obispong Katoliko man ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. So ang mga obispo may authority muhatag og description. Di ba? O unang description usa, di na debatable ng usa. Usa ra man gyud ka iglesia. Then sunod nga description Santa Holy. Kinsa man obispo apostol pagani. Si Apostol Pablo may nag-ingon nga balaan ng iglesia mo na Santa. Okay, di ba? Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang Santa, ang unang ni nagbugna ana si Obispo San Pablo, Apostol. Juan 1 Corinto 14:33. Kanang pagtawag og Katolika. Kinsa may nagmugna ana, obispo gihapon, disipulo ni San Juan, Obispo Ignacio. Dayon kanang pagtawag og apostolik, samot mga hugpong sa mga obispo katong Council of Nicaea. Gitawag og apostolic. Dayon sa Council of Trent gitawag og Roman, but pasabot ang sentro imbis Jerusalem gibalhin sa Roma. Muna Roman. Puros to mga obispo. Natibuok na niadtong 1870 sa First Vatican Council. Mao na kagibutangag description ilhanan para sa nang Central Bank sila may muhatag og description timaan
sa tinuod nga kwarta, maupod mga obispo mo'y muhatag og tibaan. Description sa matud nga iglesia mo na Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oh. Yawa na ko igong panahon. Okay, sanglit wa naman daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan na Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bagong Joy Joy 4-4 pack 19 pesos to. Halos presyong paste pero mas maraming hugas to. Isang purong patak nito, diretsong sponge, subukan mo. Kay bula-bula nito, kay bula nito. Bagong Joy Joy 4-4 pack 19 pesos to. Halos presyong paste pero mas maraming hugas to. Bagong Joy 4 Pack, 90 pesos SRP. Halos presyong paste pero mas maraming hugas to kesa paste. Based on